Ang katapusang mga tambag. Ikalawang Korinto Kapitulo 13 versikulo 1 hanggang 10. Mao kini ang akong ikatulunga pag-anha diha kaninyo. Sumala sa kasulatan, kon adunay sumbong ang o sa katawo batok sa osa, kinahanglan pamatud-an sa duha o tulo ka mga testigo. Karon, gusto kong pasidanan ang mga nakasala kaniadto, ug ingon man usab ang tanan, nga ang akong gipanulti ni adtong ikaduha ko nga pag-anha diha sublion ko karon, aron nga sa akong pagbalik diha wala gayoy makalingkawa sa akong pagdisiplina. Buhaton ko kini sa pagpamatuod kaninyo nga ang akong gipanulti gikan kang Kristo, kay mao man kini ang inyong gipangita. Gamhanan siya og dili huyang sa iyang pagpanglihok diha sa inyong kinabuhi. Tinuod nga gilansang si Kristo sa krus tungod kay siya nagmapainubsanon, apan karon buhi siya tungod sa gahom sa Dios. Ug tungod kay anaa kami kang Kristo nagmapainubsanon kami sama kanya. Apan sa among pag-alagad kaninyo makita ninyo nga ang gahom sa Dios ani akanamo kay siya uban namo. Susihan ninyo ang inyong kaugalingon kon tinud anay ba ang inyong pagtuo kang Kristo. Dili ba nasayra naman ninyo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo? Gawas kon dili kamo tinuod nga mga tumutuo. Naglaom ako nga makita ninyo nga kami tinuod gayud nga mga apostoles ni Kristo. Nagampo kami sa Dios nga dili kamo magbuhat og bisan unsa nga dautan. Wala kami magampo ni ini aron makita sa mga tawo nga gisunod ninyo ang among mga gitudlo kaninyo, kay bisan dili ninyo kami ilhon nga mga apostoles ni Kristo, ang mahinungdanon mao nga magbuhat kamo og maayo. Kay dili kami makabuhat sa bisan unsa nga supak sa kamatuoran, kon dili ang alang lang gayod sa kamatuoran. Malipayon kami, kay sa pagpaubos namo sa among kaugalingon nalig-on kamo sa inyong pagtuo. Among pag-ampo nga wala gayoy ikasaway kaninyo. Ang hinungdan nga nagsulat ako ni ini kaninyo samtang wala pa ako diha aron nga sa pag-anha ko, dili na kinahanglan nga mosulti pa akog masakit agig paggamit sa akong katungod. Kay gihatag kanako sa Ginoo kini nga katungod aron lig-unon kamo, ug dili aron gub-on.